Sa dino ti ayan ni Cheska, apay adipay laagawid. At dapay lararamidan na iji pagadalan, nanang. Anya pay laang ter aramiden na ijay. Agikatkit din. Ti plano na kat ilupas na itaatawon ti panagadal na. Tapno sana sayang. Manuabulan laangan kat malpasan ti maysa nga school year. Duabulan pa'y matlaang jasikog na, nanang. Mabalin pa'y. Anya mabalin pay nga ibagbagam at libe. Pamilya tayo ti imbaba inday yakabsat mo. Awagan man kit de. Ibagam tagawi doon. Sayang ti kwarta iti kastangar aramiden na. Napatpatag ka di ka na kayo tindayaw ti pamilya tayo. Ngam ti mismo nga anak yo. Nailawan ni Cheska. Ngam di yo kumamatlaksida na kasta, nanang. Di mo kanunungan ti aramid ti kabsat mo. Tamangan no pati sika kat iraman ko aguraan, libe. Sinayang mo ti adu a sakripisyo may kinimanang mo. Saan ka pa'y analpas iti panagadal mo? Ngam nagpasikog kakit din. Agsardeng kan nga agadal. Lepas ako maitaatawan, nanang. Tapno saan asayang. Talo abulan laangan, kat malpasan ti school year. Basit pa'y matityan ko, nanang. Saanan, adula amin. Mangibabain kakit di. Libe, irwar mo dagiti kawas ti kapsat mo. Ha? Apay, nanang. Papanawon tan dito'y balay day ta babae. Imbabain na ti pamilya tayo. Anya? Nanang, pakawanindak kumano na ilaw, anak. Ngam ikandak kumapay iti may sagun daway. Tapno sulnitak tinagbiddotak. Diyak kayat amakita ti panagrup-rupam iti daytoy abalay. No si bibiyag pay day ditatangyo. Sigurado apagtalawon na kamulaang. Naimbag pa'y ni manang mo. Di mo la tultuladen ni manang mo alibi. Sala nakirelasyon idi nakapagturpusan. Ngam si kamatan, ay na, jak amunuan niya ti sawakan Cheska. Pakawanindak ko nga, nanang. Iso nga ako kusam amin ang akagawaam, tapumanaw kan dito'y balay, Cheska. Jak kayat ti mangibabain akamang ti pamilya. No kasta, pinagtalaw na ka ti inam? Uwan, Andrew. Kasano nga rodan? No okay lang kan ka. Agnaudak ko malaangan iti balayo. Diyak pa'y nakasarita dagiti dadakkel ko, may papan iti dahi ta abanag. Hawanin ti mo ka, papana. Ala, makaammo ditan, Cheska. Agawid ta nga rodan iti balay. Iso na Cheska, nanang. Nobiyak. Nasaya at matata nakapasyar ka dito'y balay, may balasang ko. Uwan, nana. Naimbag arabi iyo. Nay, adramat kadwa masimbang pa tandraw. Tatang, iso ni Cheska. Nobiyak. Agnaid ko man ti nobiyak dito balay. Awan nga minan ti daddo maapapanan na. Dagit ti dadakkel na ngay. Pinagtalaw ti inana hindi na amuan ta amasikog, tatang. Anya? Anya? Masikog tinobyam ko na, anak ko. Wala nang. 2 bulan ng tisikog na. Ay naapay nga italang ay bagayo day tangay. 2 bulan mo't gaya man tisikog na. Pasensya kayo, nanang. Tatang. Rubi lang tapalubusan tayo nga agnaad ni Cheska dito balay. Saan nga taas sa pulan, nagiti dadakkel na. Ay, sigun kan kwa na, pinagtalaw ka no ti inana. Kaasimot no saan tayo at tulungan. Kan may sa, anak tamot ti nakasikog kan kwa na lakay. Uy, namok na ita. Masyanak mo't laeng kan ni Cheska. Madalagan laeng ta mga nudatan to ti pagpupudutan nagiti dadakkel na. No maamuan da pinagnaid ta dito'y balay. Saan mo't siguro, lakay? Kasi mo't tisikog na no saan tayo atulungan. Mala, pag naidin tayo nga rudan dito'y balay. Wen, tapno mabantayan tamutla ang ida. Sa bagay, kasla nasingpit mo't ni Cheska. Iso na lang ta. Ay, una yan, ta nailawaan damit tayo ni ti anak ta. Adaditan, iso nga aklunan tayo ti amay.
No saan kayo akomportable? Oray agabang kami laangan kini Andro, nana. Ikan na kami laang iti makabulan, tapno makadiskitar kami iti kwartami. Ay, sana mabalin na kong. Agnaid kayo laangan dito'y balay. Tapno mabantayan kayo. Kan tapno saan kayo nga gastos. Agyaman naklaunay, nana. Anya nga rodan ti planom ita. Kasano nga iti panagadal mo basang. Ituloy ko kumalatta, nana. 3 abulan laangan kat malpas kon ti second year college. Masayang anak ngamin. Kabaalam ka di pa, ibalasang ko. Wan, nana, basit pa'y ti sikug ko. Numalpas ko ti second year college, agsardengak pa'y. Tapno maipamaysak ti atensyon ko iti anak mi kin ni Andrew. No kasta nga rod, masapul nga agpa-check up kain ton bigat. Tapno amu tayo no anya dagiti rumbeng at tumaram a bitamina. Di ka madanagan. Da kami ti makaammo iti kwarta magastos. Agyaman nakmanan, nana. Ken tatangken na nang meten, tiyawag mo kada kami. Hello, Cheska, ading ko. Kumusta kayon, manang? Ay na, nasaya at matlata Ay, kailiw kan ading. Uray siyak mo't, manang. Kailiw ka mo'ten. Kat, kumusta ti trato dagiti dadakkel ni Andrew kan ka? Nasaya at itrato da kanyak, manang. Kinapudno na, ninanang na timangkadkadwa kanyak no ada check up ko. Kaslapudpudno nga anak titrato da kanyak, manang. Ay, kasta aya. Kat, ti panagadal mo ngay. Okay mo't lang, manang. Bakasyon mi inton umay alawas. Adda ka di pa allowance mo dita? Adda pa'y, manang. Ikan kay ti kwartam Saanan, manang? Nakababain matkan ka. Amok ayur unungan yu kinimanong Ricky ti kalay sayo. Wen ngam amok akasapulam ti kwarta. Asino, ti kasarsaritam libe. Ni, nakayong matgayam nanang. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo kunat. Ay kwa, ni Ricky nanang. Agawid ka no diti balay inton umay halawas. Ay, kunaklakit din no ni ading mumanan. Ha? I-block mon ti numero day jay akabsat mo. Kitaam ta apo ko ta Bertao. Ay na, kasla ni Andrew mo lang idi ubing. Wan nga rod bakay. Kayong ingas na launay. Ay uwang gayam. Ayan ni Andrew. Apa di mo kadwa. Di mo ka diimbagakan kwa na nagpas ngayon ni Cheska. Jak mat maawagan iti cellphone na. Awan ni Jibalay. Ang mga no nakainom manen. Kadwanan sa manen dagiti barkada na. Wan siguro Dajay pa'y matikunam. Ay, talaga narigat na mabagbagaan dyan akta. Agbalbaliw ko man ata dan putot na. Tijak pa'y kayat. Intugot naman ti motor na. Agmotor latta nga ore na bartag. Ay, bagbagam tuman lakay. Delikado ti kasjeng aramidon na. Pangasim ko tagbalbaliw ka nandraw. Adan putot maungam kasta pala ang aramidam. Day talang matiayan tiragsak ko tatang. Panagkunam ka day kat nasayaat ti kasta aramidam. Imbes as si katikadwa ni Cheska iti ospital iti nagpas ngay gam awan kamay. Sana bali nagawid akong tatang. Pangaasim, dumngag ka iti pamagbagamikan ka. Hustaon ti barkada. Nagitikit di aginam ti pangpangrunam ita anak ko. Ora jak mo't ida isuksok at tatang. Anya asaan, ket no kasla napatpatag pa iti bisyom kan nagiti barkadam ngam ti pamilyam. Saan anasaya at ti kasta agalad ti may nga ama anak ko. Baliwam ti kasta nga aramid mo. Agbalbaliw ka kuman. Sa dino manen ti papanam Andrew. Di nakman pakibibiyangan, Cheska. Imbes ngaglaba ka kuma, tani, jak pa'y makalaba. Adda ni nanang. Isun ti mangilabay ti lampin kan nagsukatan ni baby. Anya, Agrobata kan, tani. Agur oray na kiti barkada kiti paradaan. pangaasim ta di mo ipilit ti kayat mo. Tulungan na kumamit ang mga awir iti anak ta. Winto? Saan pa nga ita, tani? Adda nga rod papanak.
Anya ka matan. Di mo matandang-danggan no, day pagak. Saan ka matakas tayo dekat? Tapnay bagakan ka niya, Cheska. Barkada kong dagijay, sakbay anaam-am mo ka. No kasta, napatpatagdangam da kami ti anak ta. Kasta ka diti kayat mo pagparangan, Andro. Nay, apayan, balasang ko. Agsangsangit ka, Mart. Apayakas Jenny Andro, nanang. Impilit na lata ti remor. Linapdak ng dinak matani pang pangag di anak yo. Nala, bayam tabagbagaan min tumanan. Ay, talaga nga dawul-wul-wul day nga anak may. Ala, umay kakit din tamangan tayo, Wan. Sa anak pa yung mabisin, nana. Ay na, sana mabalinti kasta. Masapul amangan ka iti husto nga oras. Tapno damot taraon ni baby. Awan pa'y kit din ganas ko amangan. Gapay tararamidan ni Andro, nana. Ala, lipatem pala ang tararamidan ti anak may. Ti kumaanak yo ti panunutam, Cheska. Kaasay no awan gatasan naken ka. Iso amanghan ka, Wan. Aginroll ka no ni Cheska inton madamdam halakay. No, anya ti kayat na suportaran ta bakay. Tanay, saan mo ta kayat ni Andro ti agadal? Wan nga rod saan na sumrek ti adal kan kuana, gapo iti bisyo kan barkada na. Ay, agnakam tulat ta siguro, jay anak ta. No mangrugit ti klase da Cheska, si kanto pala nga ati makaamoy ti apo ko ta sakmat tiyang trabaho. Kanya nga rod ngay, wanan anusan ta? Bareng makalpas ni Cheska iti panagadal na. Agrobot ako, nanang. Tatang. Nagananad ka balasang ko Adtoy, nayon ti kwartam, balasang kao. Saanan, tatang? Adamat inted ni manang ko a kwarta. Awatam kit din. Naimbagla kwartam mo't Di ka agbabain ka na kamay. Kasla anak ti pangibilbilangan miken kan. Tanuan yaman ti pagkurkurangan ti anak miken ka. Da kami, adadakkel na ti mangpunoy ti dayta. Agyaman ak unay kada kayo, tatang, nanang. Ni, anyat aramidam dito'y ruwar ti pagadalan mi manang libi. Talaga ginagarak ti may ditoy. Takayat ko nga ibaga iti personal nga agkalaysa kamin kanimanong Mariki. Ha? Kasta ka di? Congrats kada kayo, amanang. Ay na, agyaman aklaunay ading ko. Ay, umay kanto Sana mabalin nga awan kanto. Ni nanang, manang. Ay na, di mo panunutan ti ibaga ni nanang. Basta ti kayat ko. Adda kay ti special nga aldaw ko, ading ko. Makitan tuman, manang. Gumurak kan kano di ka umay. Ikuyog mo ti anak mo tapno makita ni nanang. Bareng maayayo tirik nanan no makita na ti apo ko naken ka. Di na kami pampansinan ni nanang, manang. Ay na, di mo lata ni kaskaso. Nangato ti pride na. Mano atawunan ti napalabas. Ngam di na pa'y lamaaklon ti nagtungpalam. Agawid kaming salangan, manang. Nalpas matan ti seremonya ti kasaryo. Saan na mabalin? Di kay piagaw-awid. Pangaasim. Anya mo ti kasta nga aramid mon libi. Anya man ti pagpungpungtutan nyo ay ananang. Apay adi mo imbagbaga nga imbitado gayam day at Cheska. Siyempre, kabsat ko. Uran niya pa'y tinagbidutan na kabsat ko latta. Kan anak yu latta nanang. Noon niya man tinapasama kidi, lipatin nyo kuman. Pakawanan yon ti kabsat ko. Mangibabain day at Cheska. Sapay kadwa na ti anak na nga imay. Anyalat sawanan dagiti tattao anak kakita kadakwada. Ibagada na sapa si marampiting. Sana bali at agad-adal manan ni Cheska nanang. Awan bibiyang ko iti dayta. Kandag iti dadakkel ti nobyo na timang papaadal kan kuana. Awan bibiyang ko iti dayta. Basta nadadaulan ti panagtalag ko kan kuana. Happy graduation, ading ko. Agyaman aklang unay, manang. Nana, tata,
Agyaman ako na ititulong yu iti kabsat ko. Awanan yaman na, balasang ko. Makaragsakan ba iti mang tulong iti kabsat mo, balasang ko. Ay, mababainak nga ron. Tasipod nagpas nga iti kabsat ko. Aging ka itata naggraduaran. Nakayulat ta timang tultulong ken kwa na. Ipagpagapu mi iti apo ko may, tanay. Kas jay mo nga rodyanak may. Awan pakibiangan na kadagiti agina. Iso ada kami timang pumpuno iti pagkurkurangan di anak may. Ay, huwag gayam. Adain sa gana mi apagsasangwan ni Jebalay. Umay kayo Wana nana. Anya? Masikog kamanan ko nam, Cheska? Wen Andrew. Oo na yan. Ni, apay kasta ti jar mo. Ni nanang naragsakan idi na amuan na ama si Kugak. Ngamsi ka, kasta ti reaksyon mo. Gastos manan day ta. Ag-apply ka nga minan iti trabaho Nakababain mat kadananang kentatang. No aging gaitakit isudan at tatimang pakan iti pamilyata. Si ka nga ron tinakaadal. Di si ka tirubang agtrabaho. Anya? Usaram ti inadal mo tapno da serbina. Anya ti serbi ti inadal mo, no di mo ti apply. Anya? Apay, awanan planaw amang ikasar ka ni Cheska, Andrew. Di kamot agdisnudo amang ibaga iti dayta. Saan na masapol dayta, tatang? Anya? Duanton ti anak yo ka ni Cheska, anak kaw. Agkasar kayo kit din. Sa anak pa yan nakasagana, tatang? Anyan? Duanton ti putot mo. Ngam saan ka pa'y lagayam anak kasagana? Anya klase ti panagrasrason ti kasta, Andrew. Rabiin nga maawampay ni Andrew. Jak amaw no sa dino man ang tinapanan na. Awan mo't reply na iti-text ko. Inawagam latta ko man Agri-ring ti cellphone na, ngam di namat sumbatan ba kahit. Ay, amangan no nabartek manan. Jak amo Amo na amasikog ni Cheska. Kasta pala ang taaramid na. Naala naman nga minan ti sweldo na iti construction. Iso anapan naman invision at ikwarta na. Makangag mananday jay kanyak no agaway. Roseng. Tagtagainip kan sa. Ay, nagmaditi na itagtagainap ko lakay. Anya ti tagtagainip mo aya. Ay, wanggayam, nagawid ka din, Andrew. Awan mo't nangag ko nga ungor ti motor si Mangpay. Mga no naturog man ay niti ayan ti barkada na. Amumutan jay anak mo. Agawid no kay kayat na. Ay, ada awag mo. Baro mo ta numero na ito eh. Hello? Ay, anak ko. Apay ka day. Ayan ti anak ko. Anya, saan? Saan na po na ita? Oh, apay, pandat na pasamak. Diyan anak talakay. Awanan. Natayan. Anya? Andrew, apay pinanawan na kami mat. Matip karam ko matipakinakam mo balasang ko. Awanan ti madagkalan dagiti anak ko nga amada natayan ni Andrew. Di ka madanagan. Uray awanan ni Andrew. Tumulong kami latakin ka. Saan na kayo abaybayan kadagiti apo ko may? Apay nga itakala ang anagawid. Itay pa'y nga urayan ka. Sa dino tinapnapan aya. Kunak man no napan ka nagpa-check up. Kalkalpas lang ti check up ko, nanang. Kat, kumusta ti check up mo? Masikog kamot siguro, nanak ko. Ay, nanang. Mano atawanan ngagdandan na kayo kiniriki nga asawam. Ngam aging gaita,
Di dakmet la maipaayanon iti apo ko. Saan tayo nanamnamaan day tananang? Ngamin, siyak tayan ti diferensya. Manon a doktor ti nagpakitaak, kat agpapada ti imbagada. Sa anak, ama ka anak iti uray ka anuman. Anya, Sa dinutayan ni Ricky nanang, nakita yu ka di? ay, pimanawin ti asawam anak ko. Anya, Nauma siguro na iti kastoy akasasaad yu. apay a pinalubusan yu a pimanaw. Awan na aramida kanak ko. Linapdak, ngam talaga adisididon a pumanaw. Naupay siguron kan ka, tadi mo maipaayan iti anak. Anyan. Sa bagay, nabayagan anadlaw ko abimaaw ni Ricky kanyak. Ngambasol ko kaditi kastoy akasasaad ko. Apay anarabit na ti kastoy kanyak. Kasanuak paitan. Ala, aklo naman ti amin, anak ko. Sana bale, tada akmat. Di ka baybayan, anak ko. Ha? Itaman pa'y nga umawag ni Nanang. Hello, Nanang. Hello, Cheska, anak ko. Kumusta kayon ngay? Kumusta dagiti apo ko? Ha? Nasaya at damot, Nanang. Da kayo nga'y, kumusta kayon? Kastoy, malmaldayan ako. No saan ka abisi? Umay munto manipasyar dagiti ubing dito'y balay. Kaya't ko ida makita, anak ko. Ha? Orayan kayo, wen. Ay, sige, Nanang. Umay kaming to. Nakaturugan ti apo ko yun, Nanang. Ipaidayo pa'y laang ijay silid. Tapno saan kayo amabannog amang ubub ba? Sa anak pa'y mo't anabannog, anak ko. Ay nakaayayat dagito'y apo ko. Diyak mailadawan ti kinaragsak ko, nakakita ka na kwada. Nanang, Kasto'y gayam tirik na ti adda apo ko na. Ay nakaragragsak gayam. agyaman na, tanaaklon nyo matlaangan dagiti apo ko yun, Nanang. Pakawanan na ko, anak ko. Midot tinaramid ko iti kalapos. Saan amay parbang ti kasyay ngay naramid ko kan ka, anak ko. Nanang, nabayagan anapakawan kayo. Ikarikan ako. Sulnitak tinagkurangak kada kayo. Iso ano mapalin, ikanak ko maitigon daway ko abumawi kada kayo. Babaan iti panangaw-awir ko kadag iti apo ko. Wala nang, mapatganti kayat yo. Oh, anak ko ay, agyaman na aktasan na kaginura. Ipatpatag kayo kadag iti apo ko. Ipatpatag da kayo mat, Nanang. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ano? Iuwi mo ako? Sabi mo, Elmer? Wen, Lalin. Kaya't ka nga sawaan. Pero, hindi ako maikari sa iyo. Kasi nga, isa Ura akong... asino ka pa'y, Lalin. Uray manupay nga taaglab tinagtrabahoan. Basta love ka. Love na love ka, Lalin. Sigurado ka, Elmer? Oo. Promise. Iuwi kita sa amin, Lalin. Kaya't ka nga sawaan. Pag-isipan ko muna. Tanungin ko muna sa amo ko dito sa club kung palubusan niya akong aalis dito. Saan na masapol pa'y, Lalin. Sana gaputay ka balaykan kat umikat ka matindi ti trabaho. Ano? Saan ka paritan? Agtrabaho ka lata, Lalin. Tamok mat adakkel ti kitam dito eh. Saan ka di? Oo naman. Sana pa naglastog. Pero pudno,
malaki ang kita ko dito. Salamat naman. No, hindi mo pala ako bawalan na magtrabaho dito, Elmer. Gusto ko iyan. Nang pidpidutam iti day ta babae, Elmer. Nobyak ni Lalin, nanang. Taga Cebu. Anya, kahit naimbaga nagkinawatan kamay kat sabali mati sa una. Mano po, inay? Ha? Nanang, anya kay kadi. Manugang yun ni Lalin. Anya, mga asawa kan, kaawang pa'y panggadam, Elmer. Ay na, agtrabaho akto kadi. Anya trabaho to'y sarong ya manubya maya. Ha? Saan kumamot akastaan, nanang? Masaksakitan mo't ni Lalin iti kasta pa nagsasauyo. Kadagpay sumot! Anya trabaho na, kunak! Ako, nanang. Agtrabaho, iji club. Anya? Club? Nukas na! La. Di yun ituloy ti kayat yung ibaga. Isimpayo kit din ti pagturugan mi kinilalin. Tanapuyat. Pag ginanain tayo pa'y, nanang. Unay kat nagpaisaw ti pa nagngiw-ngiwat mon, bakit? Di ka lagbain. Si sasangaw di manugang mau. Ngamkas di kitin ti pagpagab. Kapudno, mate! Saan mo ta napintas? Napimpintasak pa'y ang adayaw. Nga uray bakbakutak ngam isaw. Naay. Ay, jayla pa magina mo tinapintas. Kan po daw nga men, iso na dismular, ti kinalaad na. Hustawn! Aglablabas kan! Nauyaw kamot unay! Kung namatlan napintas kamay! Kung napintasak mo ta talaga, inasawa na kaya no saan ka napintas. Alaman, kan sana gwapo dyan nakta no saan ka napintas. Alawanan! Wanan no iso ti pamatay! Ngam ibainam kumamot adi manugang ta! Manugang taya dayjay, kasandap mo ta nagkasar ka ni Elmer. Kasano amay kasar ni Elmer kat sadot mat? Awan matrabaho na! Gusto mo ta no saan na may kasar. Tanjak kayat tayo dyan agbalin na manugang. Never! Elmer, honey, gising na? Simbang ba't kamot gaya man, Lalin? Oo, Elmer. Adain sangput ko amakan. Agar mo sartayon kadananang kantatang. Nagsingpat kamatan, Lalin. Kaya, kumusta ti? Nagtrabaho nga eh. Mabuti naman, Elmer. Dakil siguro ti natgadaman niya. Naladaw kasi mang putita. Meron naman, Elmer. Mangantang aro din. Kalpasan na. Agin na nakamatan, honey. Elmer, apay no pagsardeng mo niyag trabaho ijay club nila lain. Ay na, tatang. Sayang timat-matgadan na ijay. Nagdakil tikita na ijay club. Wen ang asawa mo nilalain. Kasarlat kurang ka na kayaw. Tagdenden na kayo kat ngarudain. Apay, di kagimaw. No sabali alalakay ti mangitibol kan kuhana. Saan? Tamawatak mo ti klase ti trabaho na, tatang. Ay na, pagsardengam kiden, ta si katag trabaho, anak kao. Awan mo't nga roadmaster ka na trabaho, tatang. Awan ano di kag sapaw. Ngam no ipasnag mo tag sapaw, makatrabaho ka. Wentaw, tatang. Inay, bigyan ko kayo ng pera ninyo? Ha? Nay, nagmayatan. Jaklaim pagarop, hindi ka pala naimaut balasang ko. Salamat ha. Walang anuman, inay. Ay na, nagsaya at kagaya manugang. Bigyan ko ulit kayo bukas, inay. Ha? Ay talaga? Ay salamat uli. Ay na, magkan kalalin manugang ko. Ay na, nagpintas kagayam. Si inay naman, sabi niyo naman noon na hindi ako maganda.
Ay na, noon yun. Pero ngayon, maganda ka na. Pare Maton! Dumagas ka pa ya! Nay! Na yan pare. Nagsapamat nga arag na itan. Una pare, bungar. Naimbagpaikan ka pare. Uray, saan ka kagtrabaho? Agbiag kalata. Gagangay na pare. Agsyat ta pare. Saan pare? Papanamaya. Ay, inak man na nagtrabaho pare. Mala. Aganos ka. Ngam no kayat mo atuladan nagpare. Mangkita ka mati ni tinubya. Wenno asawa kasi tinubya. Taore ag tugtugaw ka itag malmalam. Mangan kan tulata. Daytoy lang tinatgadamita, lalin. Apay, basit tinangitable kan kaya. Kuan kasi, pagod ako, kaya umuwi na ako. Anya ka matay? Anya ko mati pagkabanogam? Kat saan mo't anarigat ti trabaho mi club? Masama kasi ang pakiramdam ko, Elmer. Sayang ti birok mo. Masama nga ang pakiramdam ko. Nanghihina ako. Malalala. Aginanaga nga rodan. Maturog kan. Tapno makaornong ka manin iti pigsam. Rumarak. Oh, saan ka na naman pupunta? Basta. Ada pa parami kadagiti babarkadak. Maglalasing ka na naman? Ay na, uray ata sa anak mo't amang ririribok no agbarte kaklalin. Mala, maturog kan. Ay na, konak no nalipatan na kon, Elmer. Mabalin ayamat niya ramitik ti kasta. Ay ayatan ka. Elmer, sapay ako mata, siya kalaang te nobyam niya. Unmat, si kalaang. Ita, kan itiag na nayon. Talaga? Ay, kat, maturo kay ti pagdagdagusak na ta. Wen, kat manipod ita. Rinabiin ang maturog ak diti dagos mo. Taagawid akitel daw. Agpay sa Elmer. Oh, thank you nga talaga. Awampay nilalain, lakay. Awan pay. Ay, sapay awang kwarta kon. May sa kamutabakbakitan. Sikati malaan di anak mo. Kat talaga mo ta siyak ta napinta sa ak. Iso agwapo di anak ta. Siyak ti malaan na. Taugalim ti kayat ko asawan. Sikati malaan na iti ugalay. Ay na, dola amin ngay bagbaga malaklakayan. Ay, agina kami nga rod, dagpada kami ti ugalay. Day tangamin kahit tabakbakitan ka pilosopaw. Magtal na ka man. Laklakayan ka labed. Na- Aguli magkalata ka din. Ay- Jakmot pilpilitan namang taditi kwarta nila lain. Iso mo tagdisdis no daw. Ada na damag ka, Elmer. Pudno ka day nga da babaem. Ha? Kat iti dagos na ti pagturturogam iti rabi ay. Tatang. Jakmat ngamin maliklikan ti sulisog. Ay nanak ko haya. Kasanaon numamuan nila lender aramidam. Sigurado apanawan na kanday jay. Saan mat siguro, tatang? Mangpili ka iti kapkap na kam, anak ko. May isa ko malaang ti danaam. Apay, di ka mabaen kinilalain. Si ka lang arodin ti pakpakanan na. Ngam adapay laganas mo amang loko kinkwana. Tatang, agbaliw ka ta nasapapay, anak ko. Di mon orayan nga dadaga sa mapasama sa kantog baliw. Imbis aday tagbisbiso tar aramidam. Sumapol ka kita iti trabaho. Elmer, punta na lang tayo sa ospital. Sana gagangay la gurigor dito eh. Lalain!
Adda kwartam dita. Wala, inay. Hindi kasi ako pumasok sa trabaho ko. Anya! Apay nga minadi kasi mrag, sayang tisapol mo. Asikasuhin ko kasi si Elmer, inay. Ha! Sika siguro tinangtad iti sakit ti anak ko. Tagtrabaho kay di club. Ha? Amang ano'y nakaram, iti sana maaga sa nasakit, iswakasta. Ala, hindi naman, inay. Nanang, anya kay ka di. Papanawang man lang ita, babae, Elmer. Saan, nanang? Awan mga sikaso kanyak, no papanawin yon. Anya pailat maganap mo kan kwa na nga ikat saan mo tan trabaho. Papasok ako bukas sa trabaho ko, inay. Rumbang lang nga, tanay. Awanan ti may gatang iti masapsapol di ti balay. Naimbang nga orasyo, manang. Ito ti balay na Elmer. Oo. Bakit si Elmer? Kwa, nabayag nga menan nga saan nga may dagus ko. Masikugak nga menan, kat iso ti ama to inawak. Ano? Hindi totoo yan. Hindi magagawa ng asawa ko yan. Anya? Asawa? Agtala ka man? Katnawan asawa ni Elmer? Ako nga. Ako ang asawa niya. Anya? Bakit niya nagawa ito sa akin? Bakit? Anyat panggadam, Elma? Kwa, ada pwesto nga pag-iinuman ijay sentro, nanang. Dakal tikita iti pwesto, balasang kaw. Dakal ano weekends? Ngam na weekdays kat medyo nakapoy. Sana balain. Di napatag, adalat na pagkwartaam. Sige, agnaid kan dito'y balay. Tasikat ti kayat kong asawaan dyan ako. Ha? Ngam, ada madyasawa na ito nga may sa. Yakla yung pagarup nga, dua kami matgaya mga asawa ti anak yo. Ulbod matdadya nga anak yo nga. Malapakawan namon. Gaga nga iti lalaki, masulisaw, mailawaan. Adan tupay babae, mailawan, lalakin tulakit dain. Di ka madanagan, tasika ti kayat ko aparay ti anak ko. Ha? Sandaan nagkasari ti dayja babae. Papanawag kong dayjay, tasikan tag naad dito'y balay may. Alis na ako, itay. Kasi hindi na ako welcome sa bahay na ito. Pinapaalis na ako ni inay. Saan ka din nagbalew ti pangadeng mo? Balasang kaw? Hindi na. Kasi ayaw ko namang dalawa kami na asawa ni Elmer dito. Uuwi na lang ako sa amin. Masakit man, pero ako na lang ang magparaya, itay. Balasang kaw. Sige po, pakisabi na lang kila inay at Elmer na umalis na ako. Apay, pinapano yun ni Lalin, nanang? Kahit anyat kayat mau, dua ti ikabalay mong asawa. Nilalinti kayat ko, nanang. May mayat ni Elma, tadda pagsapulan na. Oresan ngagtrabaho at dalat tadye pwesto na kumit kita. Nilalin ngay, no sana sumra kijay club nga, awan kwarta. Nanang. Isungag pa impagkan, tapno maasikasom ti panagsikaw, kan panaganak to ni Elma nga asawam. Manipon adak iti balayo. Saan ka nga matagtagari, Elmer? Saan ka mat nga sigud nga kasta? Saan ka nga naragsak iti kaadak itoy? Masikugakon. Adyan to nanakta. Saan ka nga naragsak? Mas daawak lang amin, Elma. Talubulan pa'y lanagam amuta. Ngam dakilin ta tiyan mo. Kat talubulan mo dato si Kokon? Ngam, apay nagdakil ta tiyan mo. Kasto nga talaga. Dakal siguro ti bebeta Iso nga dakal dato isyan ko.
Ay na, hanak man nga pagkatatapan iti madi. Ngamen, si kalang tinangirok maakit dayaw ko. Lalaki ti anak ta Elmer. Oh, apay nga kaslan natulala ka nga nakakita itimpas nga akong anak ta Elmer. Saan ang nagtaod kanyak timpas ngay mo, Elma? Nasapa rin warti si Kugmo. Inim abulan na pailaang ng rimwaran. Kwa. Premature nga min nga rimwar. Di na kon alilawan, Elma. Kinasaritak ti doktor mo ito'y. Kat 9 months to ubing arimwar. Ha? Hoy, Elmer. Pimanaw mo din ni Elma. Nabainan siguro, nanang. Iso apim manawan. Awan rupa na niya parang nakanyak. Isulaang ti pimanaw. Imbati na ti anak na. Anya? Tulog na, baby. Tulog na. Tulog na. Aday ta. Nakaturog matlangan. Ay. Jak mabalin na guraan day ting obing. Tawan amo na iti mapaspasama kita. Ay. Jak kayat nga iraman iti naramid ti inanaganyag. Ay. Kapilitan niya awirat. Taimbati matanti inana. Elmer? Ha? Lalain? Adda ka? Oo, Elmer. Miss na kita. Oray siyak, Lalain. Oh, agyaman na nagsubli ka. Pakawanan na kumay tinaramid ko iti kalabas. Makunkonsensya ak, Lalain. Sorry. Oo, napatawad na kita, Elmer. Mahal na mahal kita. Oh, agyaman ak, Lalain. Kunak na talaga linipat na ko na. Oray siyak, sikat ay ayatak, Lalain. Saan kat aday dyan nga ilma? Kat ulit tagkid daw iti pamakawan kan ka. Pakawanan na kuma, Lalain. Umalis na si Elma pero iniwan ang baby ninyo. Anak laang ni Elma daytoy, Lalain. Inalilaw nak. Imbaga na aputot ko. Ngam saan mo't gayam. Ha? Oo nga. Hindi mo naman kamukha. Maitim at kulot naman si baby. Uwen, taatapon mi nga ang mga nuputot ti foreigner daytoy. Kaya pala. Pimanaw, kat imbati na ti anak na kada kami. Ay, alagaan natin si baby. Kawawa naman. Uwen, Lalain. Di tay rubang nga iraman ti ubing itinagbasulan ti inana. Kat agyaman akmanan kan ka, Lalain. Gaputan na pagkawanak, itinagbasulak kan ka. Oo, kasi nga, mahal na mahal kita, Elmer. Ay ayatan kamat unay-unay, Lalain. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Oh, aday tati ka na, Madela. Mahan kan. Agyaman salite. Hita ipay ang mabisinak. Mangan ka nga rodan. Di nakdisturbon tawan oras ko amang subukon ka. Adaramidak. Hala, ingka aramidan ti kunam nga aramidam. Kabalak ti mga asisyak. Rombong lang Tani, manaktak ka una yan. Ikarikatak ti mangan. Agpigpigir ti imak nga agisubo iti kanag. Ngam ikarikatak. Inay adak lang. Ti inauna nga anak ti asawak ti dimteng. Mapanak adagos iti silid ni Adela. Naringatan. Adela, nalpas ka na nangan? Saan pa, Saldi?
Ininayad mat ngamin ti pandangan ko. Ala, yag mong taplato kan kutsarang, tasubuan ka. Tarasan. Mama, si Maragaklatan ta nakalukat mo tiri daw yo. Mangmangan kayo matan. Wan, Gemma. Subsubwak. Tadi nakabalan ang mangan, ngayos iso. Mang Saldi, agyaman na ka. Pasensya kan, tasikan ti mga asikaso kan ni mama. Makumikum kami mat ngamin iti kabsat ko trabaho. Awan na nyaman na, Gemma. Asawak ni Mamayo. Iso arumbang la asyak ni mga sikaso kan kwa na. Agyaman nakmanan, Mang Saldi. Aywan, umayak mang tad iti kwarta nga igatang mo iti agas ni mama. Ay, sige. Time nak gumatang inton madamdama. Digusak pa'y ngamin ni Mamayo, apaman ang mapakan ko. O sige nga ron, saan akon ngagbayag? Mama, mapanakon, mangan kayo na imbaguan? Agsangit kayo manan. Ay, kwa, kanayon ngamin ang mailiw kada kayo tinayo, Gemma. Pasaray, agsangit no malagip na kayo. Nala, sana bale. Tayo makaalaki ti bakasyon ko. Bantayan kayo nito, mama. Kumusta niya, ate, anak ko? Okay lang ni Myra. Busy mat lang iti trabaho na. Pakumusta am to? Ibaga makailiw ko na makita. Sige, mama. Ibagak to nga umayda kayo to sa rungkaran. Ne, nakasukat ka mo at salti. Papanam, Inang agsapol iti pagsayatan. saan ka amarabyan na? Agawid ka kumaad akos. Makaboring dito eh. Maestresak dito balay. Maumuma ka kadiin ang mga saasikaso kanya. Salti sumbatan na. Maumuma ka kadiin amang tartaripato kanya. Pasensya ka na. Saan kumat anagayatan ti kastoy anapasama kanya. Di pan nakaatakik. Iso anaka-wheelchair aklata na kastoy. Ngamtultulungak matibagik. Tapno saan ka amarigatan ang mga sikaso kanya. Agayta ka man ako nakon. Tilalaw-lawatan manan. Maladingitan aklaang. Taklat matan ti panagbaliw mo. Idi sana kun amakakunail. Kasano? Imbes adagiti anak mo ti mga sikasukan ka. Saan? Tasyak mo ti patudunan da. Ala, bayam tay bagak to ka. Sana rin. Siyak to man tagbalin adakasan mo ibagam ti imbagak. Di kan saan agpampanunot, Adela. Kaya't mo aya aguraan dak dagiti anak mo. Saan? Butlagayam. Angam no kaya't mo pagtalawon da kon dito eh. Nagat sige ah. Ipulong mo kadagiti anak mo. Ngam, mapukaw nakmaten itibiyag mo. Saldi. Nay, nakapasyar ka ba? Kanakaan. Mapana ko man dito balay da kumpare ka, Rudy. Angam, nagbiyahe mo't gayam. Jack na danon. Iso di mauasa ko na dito balay yung kan. Aya, apa ay, anyat gagaram ka ni kumparay. Awan, kaya't ko lang kumatag palabas iti oras iti balay da. Kan makinistorya akmat kuman. Kahit pinanawam di asawam iti balay yaw. Asinot kadwa na ngay. Awan na. Makauma mo't yagigan iti balay. Makabannog ti mga sikaso iti masakit nga asawa. Ha! Ay unay mo't ti kasta pa nagsasaomon ngay kaanakaan. Agpay sunod ka. Ay, lawlawan ko na nangasawa iti bakat. No amok lakas deti pagbanagan na. Jaklo ko may nararaman. Ay, maditi kasta ngay bagbagam kaanakan. Idi kapigpigsaan pa ni Adela. Kasla katek ka kimpet kan ko na. Ta siyempre, isupay la iti mangimat-maton iti negosyo da. Kahit amin na kayat mo, maited ni Adela. Iso nga itatasaanan ang makabaal, oras matain tapno asikasum di asawam. Saan kami mata nagkasarangkal? Dagijay ko maanak natin mga sikasukan ko na. Makumi kung dama nga rod kadagiti negosyo da. Taiso dati ng sublat iti negosyo tinada. Dahil ti pagsakitan tinakam ko angkal. Imbes asyak ti pangitalkan da iti negosyo na dela. Ngamsan met? Dakdakkel ti karbangan da. Ta anak ida ni Adela. O na, ngam asawa nak met.
Hanggang saan kayo mata nagkasar? Ha? Si ka mismo tinangi bagay tay, asaan kaya nagkasar? Saan aya? Uncle. Hala, agawid ka kidin ka nakan. Ingka si kasundya asawam. Taamangan no ka sa pulan nakan. Ada ak mama. Agyaman ak, tasimmarong karka, mayra anak ko. Pasensya kayon tanarabyanak nga imay. Kagap-gapok ngamin iti ayan tinegosyo tayo. Kumusta kayon, mama? Nasaya at mat anak. Ni Manong Saldi, ayan na. Agmay-may sa kayon samot dito balay. Kwa, rimwar. Ni, napanan na katrabiin. Kwa, anak ko. Binaon ko ang mapangumatang iti agas ko. Idi ko mapay nalawag abi na unyo narabyanan. Paawid ay jayan. Kat, kumusta kayo iti sidong ti asawa yo, mama? As-asikaswan na kayo kadimat lanay bag? Juan, awan pa kadanagan nyo kanyak, anak ko. Nadungo ni Saldi kanyak. Mamin ano nga ibagak nga umay kayon agnaid ijay balay. Ngam di yumat kayat. Ay na, agpada kayo iti bagbaga iti kapsat mo. Imbagak mo tadyak kayat. Awan agnaid dito'y balay, numakipagnaid kamin kada kayo. Di ipaabang yo, mama. Ay saan? Basta dito'y kami nga agnaid kini Saldi. Saan ka di nagbaliw ni Mang Saldi kada kayo, mama? Saan apulos, anak ko? Nasingpet kan natungol at takanyak. Ala, kat sapay la ko mga rod ta saan to ang mauma ang mga sikaso kada kayo, mama. Nagturo kami di Rabi Saldi. Apay nga itakalaang anakawid. Naturo ka kay balay ti kumpare. Diyak ngamin makontak ti cellphone mo. Awan signal ijay. Ay, Saldi. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka. Isong agtalaga kan ka. Kat sapay kumata din ak tulukon. Mangrugi ka kadimanan nga drama, Adela. Kayat mo ta pumanawak manan. Kat jakon ag subsublipay, ha? Saan? Diyak kaya't asinaan nak, Saldi. At ang agsakitak no mapukaw kay tibiyag ko. Lukas ka nga, jak kayat apakibyangan ter aramid, akwan. No kayat mo agtalinaedak iti sidong mo, bay anak. Palubusan nak iti sadino man akayat ko apapanan. Naawatan, ha? Sige. Basta di ka pumampanaw. Patpatgan ka unay. Diyak ka maulan no mapukaw kay tibiyag ko. Wen, di ka madanagan tasan ka panawan. Basta di nakpakibyangan. Kung gaya, nang tadya buroy ka anak mo iti kwarta? Juan, adda di talamiseta. Ano? 5,000 pesos. Nasayat nga rod. Tayo nak makichinda inton madamdama. Anyat kayat mo si Daen. Oray anyan. Basta saan ang maiparit kanya. Sige. Tagumatang akto iti ado a prutas ken nateng. Ang ganda-ganda mo talaga, Aya. Ay naku, palagi mo na lang sinasabi yan, Kuya Saldi. Totoo naman ang sinasabi ko, ha. Mahal na talaga kita, Aya. Di ba may asawa ka? Uy, di ko yung asawa, ha. Parang katulong na lang niya ako. Kasi ako ngayong nag-aasikaso sa kanya. Sige na, sagutin mo na ako. Ang tagal ko nang nanliligaw sa'yo, eh. Hiwalayan mo muna yung asawa mo bago kita sagutin. Matagal nang hiniwalayan ko yon. Hindi ko lang maiwan, eh. Kasi may sweldo akong nag-aasikaso para sa kanya. At saka, pag iniwan ko siya, di wala na akong bahay. Wala na akong matirhan. Ano? Pwede kitang iuwi doon sa bahay ng ex-wife ko, kung gusto mo. Ha? Asawa ang turing niya sa akin. Pero sa akin, ex-wife ko yon. Kuya Saldi?
Huwag nang kuya. Saldi na lang itawag mo sa akin, ha? Uulitin ko. Mahal na mahal kita, Aya. Sige na. Sagutin mo na ako. Huwag ka nang mag-isip pa. Oo na agad. Para tayo na. Saldi, wala na akong pambayad ng upa ko dito sa inuupahan ko. Kasi wala na akong trabaho. Ayaw mo naman kasi na bumalik ako sa trabaho ko. Oo Baka agawin ka nila sa akin. Mahirap na. Wala na akong pambayad ng upa. Huwag kang mag-alala. Iuuwi kita sa bahay ng ex-wife ko. Ano? Wala kaming kasama doon. Kami lang dalawa. Kaya doon ka na tumira. Anong sasabihin mo sa asawa mo? Sasabihin ko na katulong ka na ikaw yung taga-asikaso sa kanya para hindi siya makahalata. Ano? Tutulungan naman kita sa mga trabaho Kaya huwag kang mag-alala, ha? Sige, ikaw ang bahala, Saldi. Adela, nangalak iti babaw ng dito balay, tamarigatan ako ng mga sikasukan ka. Iso ni Aya. Magandang araw po sa inyo, madam. Kalaat sa ti panangalam iti babaw ng Saldi. Apaya di mo imbaga nga umuna kanya. Ibagbagak nga ron Apay, di mo kayat? Agpili ka. Mga lata iti babaunan ta, wano pumanawaklangan, ha? Sige. Mangalatan iti babaw ng Saldi. Kasta, halika na, Aya. Ituturo ko sa'yo ang mga trabaho mo dito sa loob ng bahay. Makadlawak kan ka, Saldi. Anyaman daytan. Manipod adan babaw ng ta. Saan ka mo't tinarumrumor dito'y balay? Saan akas iti apasaray saan kapayan nga agawin? Ay na, tila madmadlaw mo. Kasta lang arodon ti kasasaad mo. Osyo sera kapailaan. Pasensya kan. Ibagbagak lang tinadlaw ko. Maturog ka din, tarabin. Alas 7 pa ilaang itirabi. Nasa papay. May mayat, tinasapapan na turog mo. Tapno, daras ti panagimbag mo. Saldi. Hala, maturog ka. Tatulungan ka nga gid. Madamdamaak pa'y maturog. Tsak pa'y makaturog. Sige, makamo ka. Umunak nga ron na maturog. Ngayon ijay manan salas ti pagturog. Dagang anak dito si Led. Kabukbukudan taman ng ti oras ta itaya. Isaw nga umay ka man. Saldi, lagi akong natatakot dito. Ha? Baka makahalata ang asawa mo. Hindi ko nga asawa yon. Ikaw ngayon ang asawa ko. Saldi! Aya! Sa dino ti ayan nyo. Saldi! Aya! Umay kayo man biis. Ayan nyo ka di. Baka kailangan niya ang tulong natin. Hayaan mo na. Matutulog na rin yan mamaya. Huwag mo nang pansinin. Nagkapuam Saldi. Kan apa yan nabarta ka simbang pat? Lorta man, Adela. Awan kwartak. Impag-atang ko iti agas ko tinabat-bati a kwartak. Lorta, mukunak! Awan nga rod. Awan gaya ba? Nukas na rod. Alaak amin nga alahas mo dito eh. Tayla ko. Amin. Saan? Pang-aasim. Di mo pa kibiangan na kita alahas ko. Aya! Asaan ka? Halika nga dito. Bakit, Saldi? Tulungan mo ako. Kunin natin lahat ang mapapanginabangan dito. Huwag! Kawawa naman si Madam! Dalian mo! Para makalis na tayo. Dito! Kawawa si Madam Adela, Saldi! Tulungan mo ako, sabi! Sandali lang! Ay, kailangan kong tumawag ng pulis ngayon na! Ipatandak! Awan baso ko! Tatandak! Adela! Tulungan nak! Pakawanan na kuma! Ayatin nak, saan ka di? Adela! Sige, sir. Ibalod yun ay tatao. Salamat sa iyo, Aya. Salamat sa pagtawag sa pulis.
Walang anuman, madam. Bibigyan kita ng pera mo. Ay, wag na po. Wag na po. At aalis na din ako. Ah, At saka, may sasabihin po ako sa inyo. Sana, mapatawad niyo po ako. ah, Lagi po kasi akong nakukonsensya dahil sa kagagawan namin ni Saldi. anong ibig mong sabihin? Makinig po kayo at sasabihin ko lahat ng totoo. Ti awanan bain a lalaki. Jaklaim pagaro pa may turid na kayo pagaramidan iti dakas. Naunday a panawan a kinalkalubak ti ugali ni Saldi. Oh, Gapoy tinalao sa panagayat ko kankwa na anak ko. Isa pa kawanandak. No nagpamarangak ka naragsak iti danana. Imbagbagak nga okay ak. Nga oray saan mo't. Nadyak kaya't agurain yun ni Saldi. Kandyak kaya't apag sinaan na kami. Gapoy tinalao sa panagayat ko kankwana. katipay na sakit. Ti pa nang isang put na iti kabit na di ti balayo. Awanan ni Aya. Pimanawan. Apa man ang nagpuno kanya. Pinakawan kon. Taiso tinang tulong kanya. Tapno saan nakamatakawan ni Saldi. Ala, ikuyog kayo ni EJ Balay, mama. Taydayan ti pagnaadan nyo. Nagsaritaan mi nga agkapsat dayta. EJ Balay mi ti pagnaadan nyo. Tamang tangdan tayo ti mga sikaso kada kayo.